Ay, salamat. Luto yung kanon. Ako nang baunan ako manghod. Ya! Sila sa kuya. Di ka may muskwila ng Pirino. Oh. Dadalam ka ng armas. Yun, naglagot ko sa mga classmate niya ba kay buli na daw ko nila para madala daw na ko ni. Yun, sa may plano ni mo buhato, nana. Tirada na kuya, tirahon na ko sila. Pagpuyo na, Pirino, pagpuyo. Buang naman taon ka, makasala ka, mapriso pa no taon. Unaw-naaw, wala kay amahan diriya ha. Ayaw, ni gamita ka ni Raw. Kanay, liuga ha. Oh ya. Liuga lang ha, kay isa rang tabas. Habol makiniya. Ayun na lang nagyan na Pirino, bi. Diyos ko, nung bata ka, sa kunsar, may mong nahunanaan. Asa man mong baon ni mong milk? Ay, nakalimutan ni mong milk. Pagpuyo diriya, ay kung ano ko yung milk ha. Anak ko simuha. Ayaw lagi kalimti mo. Milk mo ni magka-bright sa mo ha. Simuta, ragod bi, kung milk bagod ni mo ni. Huwag mong subukan. Tilawi daw gamay, be. Tilaw lang gamay, tilaw kung milk ba. Masisira ang buhay mo. Milk? Good shit? Milk. Oh, milk to kayo. Kung milk to kayo, anay Pirino ha. Magbinotal nga sa mong eskwela. Dapat, kahawad naman kay kamo plus. Kabalo na ba kamo minus? 2 minus 2. 4. 2 minus 2. 4. 4? Puti ka mo, pag-eskwela tarong ha. Una na mong milk, pasi dito ha, pag-eskwela tarong ha. Sige na, nako na. Grabe bata 2 minus 2, 4. May klase! Hala, mama tong classmate na Pirino oh. Hala, maudod siya. Hala, mo lagi nanulod ang classmate sa eskwelahan. Wala man tayo lain classmate magdadalag melt. Gani, tara, ito na to, si Pirino, may klase. Hoy, Pirino! Uy, mga classmate! Sa naman mo, ano mo isulod-sulod sa eskwelahan? Ano, masulod, may klase. Wala kay si teacher no, kay maong ninguli mi. Ngi! Atik-atik mo ba? Nagkating mo rito ba? Taka, ram ka Pirino, wala na may nagkating. Ikaw, Dodong Mario! Gi! Huwag kay klase, itong anda kasi mong papasarge ni mo, bantay lang yung kado. Ayaw pagsaba Pirino, wala may klase. Na! Utrubog ka! Itong anda kasi mong papa nga inchik. Ali sa Pirino, ayun, saba Pirino, yung mga ito, milk. Dili ko eh! Giatag raman ni sa kong kuya ni. Ayaw pag inulit Pirino, bata pa ka, mag-inulit na ka. Gi! Ngayon pa di kagmel sa ko, dako naman gani kay ka. Mga tagaw, sumbagon na ka. May pagdala na ko tong baril da. Liunta ko nila bulion unta. Sayang. Ang sama, mga tagaw ng melt dili. Ay, ayaw na lang. Dito lang ang tatara. Tara. Sige, Diri na ito atong inon. Baso na to, baso. Walay tao. Baso. Na diri. Oh, hawa na ba? Murag dugay-dugay na pong kuha kainom ba? Gamay di arang baso. Taysa, dala-dalag galon nga naisulod to ba? Putik kamay ni mga bataan ni bata pa kayo na ginuminom na. Ayaw ninyog sa'yo sayang ya. Kay imported rabiyan akong milk. Hindi naman ni sayangon, amo ning suliton. Hindi na Mario, tagayin naman Mario, ikaw na una. Naguba malagihin yung naong lagi. So, nang melt nyo Mario, aslon mo kayo. Ako na padan mi. Hoy! Yati mo mga bata mo inom mo ha? So may problema ni mo ko nga milk man eh. Sama dia, milk sa imong mata. Sige daw. Ha? Ara, baho kay tuba. Nabaday milk ingon anak kabaho ang aslom. Ay baliktad. Sama dia, nabaday milk nga ingon anak ka aslom ang baho. Imported maguni nga milk kon. Oh, sabay-sabay pa yung kaning anak ni Inchik ug anak ni Sarge oh. Mga bugoy kay mo ba wa mo nanulod sa eskwela? Ano man daw sila walay klase. Wala bitaw klase ko. Bitaw klase ko. Way klase sa inyong kagaral. Buot mo mga buanga mo. Binan yung milk king. Ano mong klase dito? Apin ang baso. Pase! Taro mo eskwela. Mga mago dyan yung mga bata ah. Milk pa kaklaro aning tuba. Ang tilawan bi. Milk sa inyong kagaral. Klaro aning tuba oh. Ah! Kalami, dugay-dugay na kuha inom tuba ba? Pirino, gilog atong milk. O gani no, lami kay kula tao no, kay buliw man kay siya. Kaya raman to Pirino, kalansay man to. Tara, paliko na to ta. Tara. Ay, namalik ang mga buang. Namalik man mo. Ikaw ha, di kuha ka sa mumel ha. Putik gamay ka. Pantay lang ka sa muaron. Hoy, mga bataan eh! Kami mo, nagilog ang milk eh. Ay, yate! Nagilog kay ka! Yate, mga bataan eh!
Buisit mga buwanga mo, way mga buhat. O nang tagam nimo nang ilog mag-melt. Imbis pang bright tong milk, gilugan man nimo. Ubuan na yung mong pampers, itabon sa iyang nong. Amo jud kay nakaigit man ko. Kawatan kag melt ha. Kawatan! Ni mga bataan ni! Igit! Yo, what's up? Naku, introduce sa inyo ang gaming app mo ni ang unang game. I-click niyo ng link sa comment section tapos click download. Mamihili na kadra na register og login, pero kung bago pa ka mag-register ka sa registration mo tayo mo cellphone number, password, verification code ug referral ID din automatic makasulod na ka sa unang game. Like kasi klaseng dula na Dragon Tiger, Color Game ug uban pa, pero ako i-try ra ng Minds kay ikayan na rin mong bomba na dapat star mo mapilian niya kung daugan na ka gusto ka mag-cash out i-click mo ng withdraw mo tayo mo ng Gcash account, Gcash number, OTP din automatic maka-withdraw na ka unya. Pero kung nahotdan kag coins niya gusto pa ka magdula i-click na ng plus sign mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa ikaw ray bahala sa kay Gcash gamitaw niya sa mga gets ninyo. Kung na gets galit ninyo pagdula na mo.